bay. Welcome sa ato YouTube channel. Obserbahin ninyo. Diin magtukil-kili sa mga isyong saksak sinabi. Welcome ang tanan ninyong mga komento. Cause this is freedom of our own public opinion. Mangayo kog dispensa mga bayno sa part 10 kay wa na to masundi dayon dong sa part 9 tungod kay naay gihatagan na to og maayong pagtagad katong igsuon na to nga usa ka sakop sa Islam si Bay Anis. So karon mga bay atong padayonon ang gisgutan na to sa kining sa part 9 bahin sa planeta nga Mars. Pero tuguti ko mga bay nga ako sa aning hisgutan ang laing mga nakaplagan dili lang kay planeta kung dili mga solar system nga sama gyud og kahimtang sa atong solar system nga nahimutang sa kanang gitawag og Goldilocks zone. Unsa may ipasabot ang Goldilocks zone mga bay? Sa mga scientist ang gipasabot ang Goldilocks zone kanang nahimutang usa ka kahimtang, usa ka lugar nga nabutang sa sitwasyon na dakog posibilidad nga abunda sa kinini ang nagkalain-laing matang sa kinabuhi nga diin sakto-sakto ang gilayon sa adlaw, ang distansya, ang kainiton, ang atmosphere sama sa Earth nga ang distansya sa adlaw between sa atong planeta nga diin ang nagbaga nga nagkayo sa adlaw ang bidlisyo ani sa tumoy-tumoy igo-igo nga nabuhi ang tanang living things sud sa atong planeta. So entonces masabot na to nga kung atong iapante sama sa kahimtang sa Venus murag lisod-lisod yun siya nga mabuhi ang mga kinini ang living things tungod kay duol na kaayo sa kainit sa adlaw. So walay lain nga kandidato mga bay kung ang katawhan dunay kabalaka karon sa mga dagkong kalamidad sa atong planeta nga sa umaabot kung ang katawhan dili kasugakod usa sa mga kandidato niana mao ang planetang Mars. Apan layo naman siya dako magposibilidad nga mabuhi ang katawhan dito. So kana mao ni atong nuntan. Apan sa laing bahin mga bay sa akong giingon ko na kaganina nga mangayo ko ninyo og pagtugod sa paghisgot niining nga lain nga kahimtang dili lang kay planeta ni siya kundi solar system solar system nga dunay mga planeta dunay adlaw nga mas dako gyud og posibilidad nga dasok og abunda sa nagkalain-lain nga matang sa mga kinini ang living things. Dili pa lang gidugay mga bay 2005 tuig 2005 napalgan sa usa ka dako kay Hubble scope ang usa ka solar system kini ra ba nga kuan kini nay ang solar system layo ni siya mga bay unya matud pa sa kuan matud pa sa kinini ang mga astronomer na dako kay sila og pagduda nga dunay mga nagtikaw-tikaw niini nga maong solar system
no nga dunay mga kuan dito, dunay mga sibilisasyon dito na kuan kinini ang nagsingani nini kanang naglihok dito. Unya dihang napalga na nila kanang mao nga kinini ang planeta, kaning mao nga solar system. Dinhi daghan sila ga kuano kipanghimo no nga mga invention kung unsaon nga kini siya kanang ilang kinini ang unsay pamaagi ba ani nga adtoo ni apan pwerte man yung pagkalayuan ni bay unsay nga niining mao nga solar system. Kini siya bay gitawag og Gliese 501. Unya ang kahimtang sa maong planeta between sa adlaw nga diin gidudahan nila nga dunay mga tikaw-tikaw dito nga mga sibilisasyon sama kanato. Doon na ni siya gilayon mga bay na 205 light years. Atensyon na, dili 205 kilometer kundi 205 light years. Pwerte ning pagkalayo mga bay. Kay bawo mo og unsay equivalent sa 1 light year lang. Ingon na ganitag 1 light year, mga light years na gani nga sukod sa gilayon, kuana na siya bay, no? Millions of kilometers na ang kuana na. So, ang 1 light year lang bay, ang equivalent ana kay 9.46 trillion kilometers. Ilan na siya kalayo? 9.46 trillion, no? Trillion kilometers. Mao may equivalent sa 1 light years. Inya imagine na nga ang gilayon ining Gliese 501 dunay gilayon nga 205 light years. So layo jud kay siya mga bay, no? Unya sa dihang nagpusot-pusot kay dili lang ang kining mao nga solar system ang napalgan nga duol-duol gid sa tinuod nga dunay mga nagtikaw-tikaw niini nga mga sibilisasyon. Usa niini kining gitawag og HD 21749. Duol-duol ni siya mga bay kay 52 light years lang ni siya, no? Dili duol-duol nga mura lang ka ng rehas Mars, no? Dili light years lang gyapon ang isgutan pero 52, no? 52 light years. Nyalaing napalgan no nga dunay kidudahan nga may mga kuan posibilidad nga nagtikaw-tikaw sa niini nga mga sibilisasyon tungod sa kaabunda usab niini sa kining sa environment, no? Kining gitawag og Kepler 62e. Unya ang gilayon niini mga bay gikan sa kuan, gikan sa Earth kay 1.6, no? Kanang ingon 1.6 million light years. So murag nisamot kalayo ba, no? Ya, sigun sa pag-estudyo nila nini bisag sa maong gilayon ang tuyok sa planeta diha sa iyang kininiyang sa iyang adlaw dunay mga 122 days, no? 122 days ang ato kuan man kining 365 days lang ang tuyok equivalent sa 1 year. So ang ilang 1 year dito sa Kepler 62e is 122 days. Lain nga napalgan bay
kining gitawag og Barnard B. No nga dunay gilayon nga kini ni ang 5 light years. Mao hinungdan nga kini ni ang daghan ang nagka-interest ni ining maong solar system tungod kay medyo dulduol no, dunay gilayon nga 5 light years. Ang gidak-on sa adlaw ani mga bay kay kalimaon pilon ang atong adlaw. Unya ang gilayon sa ang gidak-on sa maong planeta nga nagtuyok niya ng iyang adlaw kay katuloon pilon ang atong planeta. So nindot ni sa puy-an day no ug mauning kalagiha no kung ingon ani kadako ang planeta. Unya lain pag yung napalgan kining gitawag og Gliese 667 cc. Nya layo medyo layo no. Dunay gilayon nga 23.6 light years. Unya ang gidak-on ining maong planeta kay hapit kaupaton pilon no, 3.8 ang gidak-on no, katulok pilon sa atong planeta 3.8. So hapit gyud mo upat. So dako-dako gyud nga planeta bay no. Unya niadtong mga kuan kay gasagunson man gud ang ilang pagdiskubre sa nagkalain-laing matang sa mga solar system. Niadtong human ining 2005 sa pagdiskubre ni mga solar system gisundan sa tuig 2011 no, mga December 5 napalgan ang kinini ang gitawag og Kepler 22b na dunay gilayon nga 600 light years. So murag layo-layo gigihapon bay no. Unya ang tuyok sa maong planeta ani diha sa adlaw mas daghan ang mga adlaw diri sa tuwa no, kay ang tuyok sa mga adlaw ani dunay 292 days no nga motuyok ang maong planeta sa iyang kaugalingon nga adlaw. Sa maong gyapong tuig 2011 2013 na napalgan ang laing gidudahan nga dunay posibilidad nga dunay sibilisasyon niadtong buwan sa Abril no, kining gitawag og Kepler 62f nga diin ang gilayon ini 1,000 kinini ang 1,400 light years ang gilayon. Unya ang gidak-on sa maong planeta kay labaw lagjutay gamay lang ang diferensya no. Dunay mga 1.4%. Unya ang tuyok sa iyang planeta sa adlaw mo tuyok og 267 days. Unya lain nga napalgan nga solar system ngadtong mao gyapon nga buwan sa Abril pagkasunod tuig 2014 kining gitawag og Kepler 186f. Unya ang nakanindot ra ba ani bay kay kuan dako ni siyang maong planeta no, dunay gidak-on nga 10% no, so ingana siya kadako no, 10% labaw sa atong planeta. Nya layo-layo lang gid hinuon gihapon dunay gilayon ini nga 500 light years. Nya ang maong planeta motuyok sa iyang adlaw mukabat og 130 days. Pagkatuig 2015 lain na sang planeta ang nakaplagan kining gitawag og Kepler 452b. Unya ang maong planeta mga bay dako-dako ning planeta ha, kay dunay gidak-on kalimaon pilon ang atong planeta. Unya ang tuyok ani niya sa usa ka tuig dunay 385 days. Bug atong gravity kay kaduha gid pilon no sa atong gravity. Unya sa mao gyapong tuig mga 2015 lain na sa nang nakaplagan kining gitawag og Kepler 438b.
Unya ang gilayon ani dunay gilayon nga 470 light years. Unya dako yun kay dunay mga 12% no ang gidak-on no labaw sa ato nga kini ang planeta. Unya ning bag-o lang no ang usa sa mga latest usa ni sa kini ang pinakasikat no nga solar system. Ining bag-o nga nakaplagan lang nung buwan sa August 2016 kini kuan kay ni bay kabi ang daghan kayo ang nagtutok ni ini. Kining gitawag nila nga solar system nga Alpha Centauri no dako kay ni siya nga adlaw no. Inang ta star no, star ang daghan man yung ako na ning pasukit kamay no. Daghan ang sa alang sa uban no nga wapan na sayo dani ni kining daghan ang nagtuo nga lahi ng sun, lahi ng stars no bay. Ang kining mga stars bay mga adlaw ra gyapon na siya no. Stars gyapon na siya. Kung doon na maganila yung kinabuhi nga nagtikaw-tikaw tuwa dito, ang ilang pananaw dire sa atong adlaw stars sad na para nila dito. So entonces kung mangutana ka nga ng panahon sa kagabion nga daghan kitag mga pangutana no kung unsa jud ka ng star no kay nindot jud kay siya adtuo na siya nya labi na nagkalain ang iyang kolor sa iyang kahayagon. So dili na ta angay ana nga mag kinini kung for the sake of our curiosity lang kay ang pinakaduol nga star niya na gid sa atong tugkaran ug kana mauna ang atong adlaw mo na siya ang ngan sa atong star is sun mo na sa atong star sun. So sa ako nang giingon kaganina kung doon naman ugali pareha nato nga sibilisasyon nga nagtikaw-tikaw sama nato tuwa dito sa akin ning akong gipanghisgutan ang ilang pananaw dito sa atong adlaw star sa na para nila. So atong balikan bay kining Alpha Centauri dako gini siya nga star. Yung dako gini siya nga star. No imagine na lang nagun 30% ang kuana na ang mga 40% kapin ang gitak-o na dako kini siya nga adlaw. Kining gitawag og Alpha Centauri. Kana makakita ka diyang usa ka bituon niya nga dako-dako kina siya gahayag ang angan ana niya Alpha Centauri. Ug ang planeta nga nagtuyok niini nga usa sa mga nakursunadahan sa mga astronomer nato dinhi kanang gitawag og Proxima B. Unya ang gilayon na dili sa labaingon nga pertiging pagkalayo dun na lay gilayon nga kini ang 4.2 light years. So nagligas ra sila sa kuan bay kining Barnard B na dunay gilayon nga 5 light years. So kani siya 4.2 light years. Unya ang gidakon sa maong planeta is 30% labaw sa atong planeta. O galing lang kay ang mga adlaw nga mutuyok ani diha sa iyang star mga 11 days. So atay no matay kusuga ang tuyok ka din no mao nang kalakihan. So you know what dili kay ko ingon ana ka sweeto jud kay ko ana bay no kani sigon lang ni sa mga kini ni ang gipamahayag sa mga astronomer sa mga solar system nga ilang nakaplagan. Apan sa tinuod lang mga bay, daghan naman gyud nga mga solar system ang nakaplagan no. Daghan na kayo nakaplagan. Maabot naman gani o mga libo kapin lang ang nakaplagan. Pero kining mga gipanghisgutan dire nga pipila dire maoy labing dulduol lang no nga dulduol sa tinuod nga sa ilang mga pagduda dunay mga kinini ang naglihok ani. So galing lang kay layo kining maong
kini ni ang mga planeta mga bay. So mauna nga mobalik lang gihapon ta, no, kung maghisgot man gani ta, kung unsa man gilain nga angayan unta natong kini ang puy-an o balhinan nga planeta, wala tay kini ang lain, no, nga nakita ba, no, nga kandidato. It is only planet Mars. So sa Mars lang sa gid una ta, no, kay ang gilayon ani mga 69 to 70 kilometers lang ang no, 1,000 ha, 6.9, no, millions na akong ipasabutan na. So 69 million to 70 kilometer. Unlike ang nga itong gipanghisgutan nga ang gilayon mga light years lang yun. Nya sa ako nang giingon, ang 1 light year equivalent ana 9.46 trillion kilometers. Ang 1 light year lang daan. So pwerte ng pagkalayo abay, no, kung saon na nato pag-adto. Doon yung mga suggestions ana may nga ning gawas. Ambot medyo ambot magkatawa ba kamo ani kung saan ni siya. Unya kining dunay ginaingon nga duna na kunoy mga tao nga kini mga nipahimos ani, kining gitawag nila og cryogenic preservation, nga diin nga maghimo daw sila og spacecraft nga ambot og unsaon na nila, no, kung dunay pinakakusog, no, nga ni pinakakusog og lupad nya unsa kay itubil ana nila nga makasugakon anang maong gilayon, no, kining bisag kanilang gisgutan nato nga kini ni ang Proxima B nga maoy labing duol, no, nga dunay 4.2 light years. So kining cryogenic preservation unsa man siya mga bay, mura ni siya kana bitaw lungon bay, pero gamay ra ng lungon, no, mura ka isuod og lungon pero dako kani siya, nya igo ra masud og usa ka tawo. Nya ang gidakon ani mga bay murag jud kanang balay nga dos andanas, murag ingon ana kadako. Unya ang nagpalibot niini kay ambot unsa nang wa kay nako kinini ang makuha ang kinatibuk-an nga detalye. Kining akong ihisgot ninyo ang kuala nino ang simple lang nga nasabtan ako nga nagkarga kuno nig mga nutrients, mga minerals, mga vitamins, unsa pa ni mga kikinahanglan dyan sa tao, kanang oxygen, nitrogen kaha, nga naka-preserve anang gitawag og cryogenic preservation. Unya ang tao ko ana murag pahigdaon lang, unya ang tao murag makuma ba, no, mura na siya kanang natub. Tuwa siya kalibutan unsay mga panghitabo siyang palibot niya maod maotoy mo preserve niya nya dunay mga pila ka tuig nga makamata ka, butang ta lang ron nga kanang ila nang i-calculate dito nga kining tawhana samantarong tuig 2020 na makamata ni siya sa tuig 3,000 years ingon ana. Sumura ko ingon ana mga bay nga ikarga na nilang usa ka astronomer nga dunay kasayuran sa pagtuki nining maong solar system niya inikarga ang gitawag cryogenic preservation. Ilang bana-banaon ibutang ta lang ron moabot siya dito sa tuig 3,000 years. So makamata siya sa tuig 3,000 years. So gikan diri sa Earth isuod siya ng cryogenic preservation nga ikarga sa spacecraft niya paluparon dito aron motabok dito sa laing solar system.
Unya timingon nga inig moabot siya dito, makamata siya, moabot sa year 3,000 or 4,000 kaha. So inig mata niya wala year 3,000 na. So mao na nga natuog siya nasa sa earth. Pag mata niya tuan na siya sa Proxima B. So yun na bay mauni siya ang kanang gitawag og cryogenic preservation, isod ka ana. Unya inig mata nimo ang imong panglawas kung pilay edad nimo karon mausag ka dito or mas presko pa ka kaysa kasamtangan nimong edad karon, posible nga nana. So inig mata nimo tuan na ka nang mao nga kini ni ang solar system ug na or nana ka diha sa Proxima B, ay ko ni bahala dito magunsa ka dito. So ambot ba no may posibilidad baka gina, pero kanabay wala pa na nako mahurot og kuy-kuy na kanang mga atong gipang gihisgutan. So ato niya nang kini ni ang sawan no, kay lahi ni siya nga klase sa pamaagi sa pag-travel dito. Unya i-preserve siya na kanang gitawag og cryogenic preservation. So murag kuan lagi ba no, murag ingnon ta 20 o 10% no nga kana siya mo success ta na nga kini ni ang anong puntuha. So balik ta mga bay, arita sa kini ni ang sa Mars. Tingali maalinaw na to mga bay, kay dili man gid ikalimod nga napalgan ning mga solar system na atong hisgutan kaganina. So ang unang mosanto sa atong hunahuna, I don't know, pareha mo na ko, mo na inisantop sa kong hunahuna. Doon na basad kahayadan og iba aning mga planeta. Kung doon na man ganay sibilisasyon diha sa maong solar system. Or unsa ba ka doon na sama ba sa kining atuang nasugilanon ba sa Biblia? Doon na bagka og pareha sa tuwa nga nakasa si Adan og iba. Unya mao na si Kristo nanaog nagpalansang sa krus ang paglimpyo sa atong kasalanan na binuhatan sa atong ginikanan nga which is sila si Adan ug iba. Mao basad kahay nahitabo niining mga planeta ha. So kana mao nay una nga misantop sa akong pangunahuna. Pero samtang nga mao nay atong mga pangunahuna, unya mao nay atong mga pangagbas, wa gid tay lain nga kini ni ang mahuna-hunaan nga labing duol-duol sa tinuod nga planeta nga balhinan sa katawhan kung dun na magani mahitabo sa atong planeta, wa nay lain maura gyud ang Mars. So ang Mars bay atong gisgutan sa part 9 na diin dunay gisulti si Joseph McMonigal. Bahin ini atong sawan karon kining lain no, kining lain nga kining sitwasyon nga nahitabo dito sa Russia. Kay dunay usa ka kuan dito bay, dunay usa ka batan-on dito. Karon wala naman ni siya kuan wala na ni siya ikita kining gipanganlan o Boris Kiprianovich. Yung nataw siya ni adtong tuig 1996 January 11. Makapatinga kining bataa mga bay, kay ang iyang ginikanan wala mahimutang ganong sayang edad nga 2 years old, kantigo naman siyang musuwat ug mubasa nga wa may nagtudlo niya. Dili ni siya kuan bay no, dili ni siya basta-basta ni nga kaso bay no, kay kini gani atong anak no, ang normal gid nga mga bata kanang 3 to 5 years old no, dili man kan ato pa magani natudloan kung unsaon pagsuwat ang kini ni ang letter A no, ang pagpahibaw ana niya nga mao nay siya ay porma ng maong litra. Unya ang lain-lain nga klase sa kining
shape nga sama ng triangle, square, kanang circle, kining star, nga kining mga color. No, so dili ingon ana kasayon ang pagpaedukar sa mga bata sa ingon ana nga pangidaron. Apan kining bata mga bay, 2 years old pa lang, kamauna mo basa, kamauna mo suwat. Samot nga na kontrobersyal kining maong bata sa diyan nag-edad na ni siya ga 5 anyos ngadto sa 6 anyos kay dili maminaw sa klase, dili siya ganahan. Unya og hisgutan nimo ang kinini ang bahin sa mga solar system, mas interested siya, no? Mauni nakapa talinghaga aning bataa kay gipag-drawing ni siya mga bay sa maestra sa kinini ang iyang giinteresan nga mga solar system. Ug sa dihang gipa drawing ni siya sa iyang mga maestra sa kinini ang sa kinder, nakugang ang tanan mga bay kay ang solar system detalyado kayo niya nga iyang gidrawing. Nasag-o niya ang tanan mga bay ug kini nakapa hingangha kayo sa tanan nga mga kinini ang mga maestra niya, no? Sag-ulo ang tanan nga kinini ang kining pagkasunod-sunod nga pagkahimutang sa mga planeta gikan sa planeta nga Mercury, sunod dayon ang Venus, dayon ang Earth, ang Mars, ang Jupiter, ang Saturn, ang Uranus, ang Neptune ug ang Pluto, hasta ang mga gidaghanon sa buwan niini sa Jupiter, sa Uranus ug kining sa Neptune nasag-o niya tanan. So kumika niini kining pagka kahikurat sa iyang mga kining yang mga maestra, tuod man wala magdugay sa dihang na elementary siya, nanganaw-kanaw dito sa kuano sa taga-media ang pagkakahibulungan niining bata mao nga sa sayong pangidaro niya sa edad nga kinini ang 9 anyos, gisugdan ni siya pag kuan kinini ang pag-imbestigar sa Russian government, no, kung unsa ba ni pagkaunsaa kining bata nga grabe man ka kuan kining grabe ka utukan kining bata. So sa diyang gi-interview siya niya tong bata pa siya, matod pa niya nga ang iyang giibalik-balik sa pag-ingon nga dili gud kuno siya taga dinhi niining maong planeta, maong sa maong investigasyon, no, sa kinatibuk-an niini nga kuan kini pag-imbestigar kung anong sige siya balik-balik sa pag-ingon nga dili kuno siya taga dinhi ani planeta ug taga diin man di ay siya dinhi mga bay iyang gipamahayag nga kining taga Mars kuno siya mga bay. Ug matod pa atong paningkamutan no nga dili na lang kayo natutason ang istorya niini kay taas manggod kayo ang kuan ani mga bata kining bata ang gipamahayag niini niya bahin sa maong planeta. Sa dihang didto pa kuno siya sa maong planeta sa Mars, usa kuno siya ka military kuno. Unya sa dihang misaka ang iyang ranggo, nahimo siyang usa ka kini ang piloto sa usa ka kining spacecraft, no, nga nagporma kuno og kanana ang triangle
no nga sa kadugayan kuno niyang tan-aw sa TV diya sa Russia, wala pa kuno spacecraft dinhi sa atong kalibutan nga sama ka advantage no ang pagka high-tech niining iyang sakyanan nga iyang gi-drivean kaniadto sa diyang didto pa siya sa maong planeta sa Mars. Kay ang porma kuno ni murag triangle, unya tubilan kuno ni gitubilan kuno ni niya gitubilan kuno ni og plasma ug kini niyang ginamit ang pagpaandar niini kining gitawag og ion power. Ug matud pa niya, ang ila kuno nga gininhawa dili sama dili sa tuang nga oxygen. Ang gigamit kuno nila sa pagginhawa kay kanang gitawag og CO2 or carbon dioxide. Unya, paspas kuno ang pagsaka sa ilang high technology kay niabot na sila sa punto kanang gitawag og kini ni ang teleportation. Unsa man ang teleportation mga bay ang gipasabot? Kanang teleportation bay usa ka na kakahimtang nga kini ni ang porma ana mura na siya kana sa laing termino kanang gitawag og wormhole nga anha diha mo agi unya molusot sa lain nga destinasyon. Sa laing termino ni gitawag kuno ni og kini nga time travel. Niabot kuno ang punto nga ingon ana nakataas ang level sa ilang pagka high technology kay mo teleport na sila or mo time travel. No nya matud pa niya ang time traveling kuno sa ilang panahon ang interconnected kuno no sa Mars maulang kuno ang planeta nga Earth, interconnected kuno ning duha ka planeta. So matag karon ug unya mobisita kuno siya og panagsa dinhi sa Earth no sakay sa katong yang gi-drive na sa ka spacecraft nga diin moagi siya sa kini ang teleportation pinaagi sa kining gitawag og time travel. So kini mga bay nakapaulbo ni sa kaspas mga kuan kining sa mga siyentipiko kay although kining mga termino nga iyang gihisgutan nanguryoso pag-ayo ang kuanan ninyo ang industriya sa siyensya kung unsaon kini pag-impento o unsaon nila pag-discover unsa nga klase sa high technology ang gamiton aron makabuot kining maong pagbiyahe pinaagi sa time travel, which is giyano lang ni pamahayag ni Boriska Kiprianovich. Unya matod ba kuno niya yana kuno higayuna no sa sigig ngadto nganhi pinaagi sa kining teleportation. Ang paborito kuno niyang bisitahon mao kanang nahimutangan sa pyramid diha sa Egypt. So dinhi misamot pag-ulbo kining mao nga pamahayag ni Boriska Kiprianovich. Nga sa maong pamahayag gipangutan na siya sa mga military sa Russian government nga unsa man kuni niya sa pyramid sa Egypt ngano nga usa ni siyang paborito nga destinasyon. Matod pa niya iyan ang nakita sa unahan nga ang Earth kuno moabot ang panahon nga sama o kahimtang sa Mars no nga mutaas pud kuno ang level ani through high technology.
Ya doon na ako ni usa ko black box nga gitaguan ko no. Diha sa dunggan sa usa ka Sphinx no sa pyramid. Kanang Sphinx bay maunang naa sa Egypt kana bitang murag kapurmag sa nang naaw nga nay murag layon nga murag tao no kanang dako kay diha nga kuan kanang rebulto anang pyramid pero dako ni siya nga rebulto baya no gitawag mo na siya og Sphinx. Sa luyo kuno sa dunggan ana naa diha gitaguan ang maong kining black box kuno nga kung mautingkay kana unya tun-an pagmaayo kung madiskubre ang mga code nga naa sa suda na mausab ang dagan sa atong kinini ang industriya sa siyensya sa atong kalibutan. Tuod man wa maglangan ang mga military sa Russian government, wa sila maglangan ila dayon kining giadto dito sa Egypt. Ug tuod man pag-adto gyud nila no sa maong gisguta no sa Sphinx sa luyo sa dunggan nga ng maong rebulto. Bonus ay mga bay kay nakita gyud dito ang gisulti ni Boris Kiprianovich kanang black box o nga iyang giingon. Kung unsay mga detalye mahitungod ini kini wala na ko kahibaw ni kay murag usa ni sa mga top secret dito sa Russia ug wala na makasunod ang kuan ni ang ubang taga media ani dito sa Russia no murag ila ning gikuan karon no murag gikordon kini nila. Nya laing hinapo sa pamahayag ni Kiprianovich niabot jud kuno ang punto no nga ang ilang sibilisasyon nahanaw mga bay no nahanaw silang tanan mo na nga gipangutana siya unsa may hinungdan sa ilang pagkakininiang pagkahanaw. Matud pa niya gumikan kuno gihapon sa corruption gihapon sa nagkalain-lain nga matang usab kuno sa panggobyerno og sa kininiang klase-klase nga pangrelihiyon sa ato patiha na giday ni bay no kining lain-lain nga matang sa sekta sa relihiyon ug sa pang sistema sa panggobyerno unya naglangkob kuno kini nga diin grabe na gid kuno kaayo ang korupsyon unya inilugay na kuno sa mga teritoryo unya gumikan ini nahitabo ang makalilisa nga gubat no diin ang ilang gubat grabe na kaayo ang kining mga weapon nga ilang gipanggamit no kay kanang gitawag na og thermonuclear kining diri sa to ano murag mao pa man ako nadunggan kanang gikadlukan kalungan nuclear war kining giingon niya nga thermonuclear war bay pilon kuno og usa ka libo ang usa ka butos bomba niini nya imagine ang nagkalain-laing nasud kaniadto kuno didto sa Mars nga maunay kinini ang mga bomba nga ilang pabuto mauna nga murag ingnon ta nga mass extinction kuno na wipe out sila tanan murag nag doomsday sad no sa ilang kanang ilang panahon kaniadto mauna nga sila kunong tanan nga matay ang iyang mga kinini ang mga kaliwat no mikayo ang kuan no mikayo ang mga planeta sa Mars giulbog ang kayo unya dunay sa katapusan nga pamahayag ni Boris Kiprianovich nga nakapakuryoso gid og maayo no sa Russian government kay matud pa doon na pa kuno'y pipila ka sibilisasyon no sa mga Martians na ako no ilawom sa yuta unya ang kana kunong maong sibilisasyon nga naa sa ilawom sa yuta sa Mars ngilngi graba ni iyang gisgutan bay no kay doon na kuno na sila'y komunikasyon no unya ang ila ra ba kunong pagki-communicate
dili sa lain nga solar system, no? Sama itong mga solar system nga akong gisgutan kaganina, no? Wapata kay ba o naabag yun o wala ba, kay kana siya murag pangagpas paman lang na sa mga kinini ang mga astronomer, no? Pero kining gipamahayag ni Boriska Kiprianovich makapatingkag kinis balhibo mga bay, kay ang komunikasyon kuno sa ilang sa iyang mga kaubanan kuno sa maong sibilisasyon nga nabilin pang buhi na ilawom sila, nakig-communicate kuno sila sa lain nga galaxy, dili solar system mga bay, kundili lain nga galaxy. So unsa kay may tabo sa dagan sa atong panahon bay, no? Unsa ka ni iyang gipanghisgutan niya matod pa kuno niya nga sa dihang wala pa kuno mo grabe ang ka-high-tech sa Mars, no? Wala pa sila ning gitawag og kuan kining mga bomba nga iyang ipanghisgutan. Apan padung na kuno niya na, no, ang pag-imbento niya ng mga bombaha sa dihang magbiyahian pa siya kaniadto kuno ang kini kunong Earth, usara kuno ni ka kining kontinente, no? Ang Asia kuno kining Africa, ang North America, ang South America ug uban pang mga kontinente kining Antarctica, ang Europe usa pa kuno ni. Ug sa ilang panahon gitawag kuno ni nila og Lemuria, no? Lemuria ang tawag niini. Unya sa dihang tibuok pa kuno ni ang maong kontinente, diha na kuno ya namuyo niini nga dili sama nato kining gitawag og Lemurians. Buno murag ko anak kini bay, no? Murag laom kining gisgutan ni kuan kini ni Boriska, no? Kung sa kini ka tinuod na ang namuyo di kaniadto kining gitawag di ay og Lemurians. So kani lahi ni nga kuan ato ning una ta magisgutan ni ato sa ning tun-an tani pagmaayo bay nga kinahanglan kuan kining ampingan nato ang pagtuki sa mga facts and data ani. So mao na bay, no? Nangamatay silang tanan, unya matod pahangtod kuno karon dun na pa kunoy mga Martian people kuno na naa ilawom sa kuan, naa ilawom sa kininiang sa yuta sa Mars. So murag mao na lang ni katapusan nga pamahayag ni Boriska Kiprianovich ug wala na ni lain pa, no, nga nadungga nato gikan kaniya. Yanaan ni siya karon for the sake of privacy ug sa iyang pamilya. Wala na taga-media nga kana na ang nakasunod, no, nakakuha og update mahitungod ani niya. So sa iyang mga gipamahayag mga bay, hangtod sa katapusan ato na lang ning tagaan og igong pagtagan. Kung atong maaminaw bay, kung kainundom ka sa partner nga atong gisgutan, katong gisgutan ni Joseph McMonigal nga diin nakakita siya, no, nga ang iyang nakita sa maong planeta sa Mars nga diin nagkayo na kini. Unya, di ba giingnan siya sa taga CIA dito sa United States nga pwede ba niya maduol apan di kini niya maduol tungod kay nangayog pakitabang kining maong mga linala nga iyang nakita. Unya ang kadtong iyang nakita dili aktual, no, dili at present jud kun dili nangagi na, no, past na di ito. So kung imong maaninaw mga bay, kung nakabantay ka, nagtugma kining pamahayag, no, ni Joseph McMonigal ug ni Boriska Kiprianovich, no, mura nagtugma ang ilang pamahayag dihang dapita. Ang nakita ni Joseph McMonigal nga diin murag kanang katong nagsagit nga nagkayo ang maong planeta daw, murag mauto ang doomsday
nga nahiaguman sa mga Martian people nga sama ni Boris Kiprianovich. No, ingnon talang ba nga coincidence lang ning tanan, nahibaw ta mga bay, no, kung unsa ang relasyon sa Russia ug United States. No, kay bawta nga kining duha ka nasod paas na kay ni giagian o grabe na ang mga kasungian ang nangagian ni sa atong kasaysayan. Nahibaw ta ni ana. So wa gid ta mahibaw tingali sa pagkakaroon mga bay, no, by underground movement dun na ba ni sikreto, no, nga komunikasyon usab ang Russia ug ang US aron pagtugma niining gipanghisgutan, no, ni Boris Kiprianovich sa Russia ug ni Joseph McMonigal dito sa United States. Kay nganong gi-privacy man, no, ang ilang kuan, ang ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi, hasta ang ilang mga kaliwatan ani unsa kay laing nga mga investigasyon nga nagpaluyo niining dagan sa atong kalibutan karon bay. Samtang nahiagom sabta niini nga krisis nga atong giatubang karon, wa atay kasayuran mga bay kung unsay mga panagsabot-sabot, no, sa isig kanasod. Okay, kanilang daan gisulti ni Boris Kiprianovich nga matud pa niya dakong posibilidad ko, no, nga ang atong planeta mapareha sa ilang planeta o usab ang kayo, no, ug mga matay tang tanan. Unya imo nang hinuktukan, imo nang imaginon sa iyang pangidaron nga 9 anyos ingon ana siya manulti. Uy, dili ni madag media mga bay, nagkinahanglan ni og seryoso, no, nga pagpaminsar, pag-imbestigar kining inyong higala nga usa lang ka pobreng musikero. No, layo ra man gid ka sa kini niyang bahin lang gyud investigasyon kay labi na nga igo lang ta nga nagpaminaw sa ilang gipamahayag unya ato ning gipinsar kini pag maayo. Mao bitaw na nga ako ingon ana ka abli ang akong mga panghunahuna, no, bisan tuod og labing siguro gid ko, no, nga kining mga sikta sa relihiyon 70% ani porking daghanang sayop, no, nakasiguro di ko ana apat ang 10% ana nga dunay mga sakto nakapait pagid ana kay kanang mga sakto ana record usab sa Biblia daghan pagid gayo nang gipang-usab kana lain na sana natong hisgutanan mga bay. Niining atong episode nga mosunod sa sunod na mga hugna, dagahan mo masayran mga bay nga wala ninyo masayri sukad kanang labing tinuod kayo. Unya gawas niya na, no, kanang ang ato manggod ani bay nga ang tanan nga mga kaguliyang mga panghitabo labi na sa pipila ka mga tao, no, nga wala man ta diha sa ilang pag-imbestigar, no, sa kini ang mga dagkong nasod kini mga first countries, no, nga diin mo nahimutangan nila ni Joseph McMonigal o nila ni Kiprianovich apan ang tagsa-tagsa nila ka pamahayag mga bay igo na nga kini sa atong pinubling pagpaminsar apan pintok nga pag-analisar aning ilang pamahayag. Kinahanglan na gid bay nga kitang tanan magmatas ka matuoran, no, wala ko maingon mga bay nga kanang ang tanang pamahayag sa nagkalalaing sikta sa relihiyon apuros na lang gid kini ang bakat tanan apan ang pipila ka porsyento na dunay mga tinuod na kana ato nang daginuton mga bay tungod kay importante kaayo ang mga impormasyon, no, kung asan dapitan nga mag-abot sa tunga kay doon na ni koneksyon kanilang da ang hisgutan ni kuan kaning hisgutan ni Elon Musk nga nagplano sila nga seryoso ra bagid sila ani
no? Ang pamahayag ni Elon Musk, wa siya magkomedya sab sa iyang pag-ingon kundi seryoso siya nga sila desidido sila moadto gid sa Mars, dili lang kay mobisita kundi ilag yung puy-an. Nakabantay mo nganong ingon ana man ang pahayag ni Elon Musk, nganong puy-an man muna mo tumaw ang pangutana, doon na ba sila gilikayan? Kung doon ay gilikayan, unsa man kaha? Dili kaha ang kining mga hungihong kinabag-an kining kalamidad nga umaabot karon. Kalamidad nga ang uban tuyoon o ang uban dili tinuyo kay bugna sa kinaiyahan. Nakita kaha kini nilang daan mao nga mubalhin sila sa laing planeta. Kana makapapiruso kinabay, no? Dili sayon, no? Ang planeta sa pagkakaroon sa Mars, makita na to nga kuan peligro gid kayo sa pagkakaroon kana lang daan ang kuan no kining ozone layer, no? Ang Mars walay ozone layer, no? Walay ozone layer. Unsaon ka kini pagpamaagi ni Elon Musk nga mutumaw ang ozone layer sa Mars kana murag lisod-lisod yun na diyon dapita, no? Ang mga scientist mo labing nahibaw ana pag bisan pa man di man pud kong mutuo nga murag markabahala na lang sa lisod kung ang kini si Elon Musk, no? Tira pasagad na lang ni siya samtang layo pa to ila gining giplanong daan, no? Ila ning giplanong daan apan sa kining pamahayag ni kuan ni Boris Kiprianovich kung tinuod man gani na doon na pa yung mga Martian being nga ilawong di as Mars. So kay mahitabo ano no kung moadto ni Elon Musk na naade sibilisasyon nga kini ni ang naadiha sa kuan naadiha sa ilawom si yuta kung ibutang dalag tinuod. So unsa man ni mag-abot kani sila dito, mag-abot ni sila doon na ba'y panagsabot-sabot ani kining mga human being nga naay sa Earth o mga Martian being dito sa mong planeta kana wa kita kibaw ana ug unsay mahitabo sa kini ang sa umaabot. So grabe ba no ingon ana ka kung ano ingon ana ka kining kangilngig di ay kining mga impormasyon sa mga conspiracy theories bay dili din ni ingnon ta nga yanuho lang na tuog ka ng padaplin lang, no? Kay daghan ra bang mga kuan, no? Daghan mga during sa mga 1950s, 40s to 60s mga hungihong lang mga conspiracy theories apan sa atong panahon karon nag-anam-anam gini og katinuod, no? Og nakabantay lang ka gani ining mga technology na to karon kana lang gisgutan ni kuan kining teleportation, no? Kanang gisgutan ni Kiprianovich o kanang time travel dili ba yan ni siya lisod nga mahitabo bay, no? Dako ni sa posibilidad nga kini ni ang mahitabo ni siya kung sa akong pinubring pagsabot pareha ba sa usa sa mga attribute of God kaning gitawag og omnipresent, no? Nga naa siya sa tanang panahon, naa siya sa tanang dapit, naa siya sa tanang panahon murag ingon ana, no? Naa siya sa mga 1960s pataas, naa siya sa future. Unya ang Biblia ra man sa ginag-ingon, no? Sa kini ni ang Lucas 9:27 na walay imposible sa Ginoo, di ba? So kung way imposible sa Ginoo, di pud kanya kapugong. Kung doon na si tao layang pilion unya ipaambit lang niya bisag 10% ang iyang pagka-omnipresent, so ang tao pwedeng mungadto nganhi. So kini mga bay dakong pangutana ni karon, posible ba nga mahitabo ni sa usa ka tawo, no? Nga pwedeng mutunga siya sa 2050 unya mutunga na sa atong panahon karon, unya mutunga dito sa 2060 mubalik sa atong panahon karon, no?
sama ning gisgutan ni Aki Brianovich by teleportation or kanang time traveling. Ayaw galimot sa akong gisgutan. No, one of the attributes of God kanang gitawag og omnipresent. Akong balikon, walay imposible sa Ginoo mga bay. Matod pa sa Lucas 9:27, mao nga di pugang kapugong sa Ginoo. No, kung doon na siya tao nga mapilian or lain baka nga linalang na ang iyang pagka-omnipresent, iya nang ipaambit bisag 5% lang ni ana mga bay. Kana pwede na kung pwedehon. Apan ang dakong bangtana ani mga bay. Posible ka ha? Nga tunay usa ka linalang nga naa nining gitawag o teleportation or time traveling sama sa pagka-omnipresent, no, nga attribute or kinihiyas sa Ginoo. Kana atangi sa sunod na to nga mga episode kay kana ato ng hisgutan. So tapuson sa nako diri bay ang ato nga gipanghisgutan og hangtod sa sunod nga panag-abot na to sa atong panagtagbo sa atong iligsuon na pakig-ambit nining mga importante na impormasyon. Daghang salamat. Buenos dias natong tanan ug rock and roll mga bat.